So, karon mag-start ta sa ato ang Sige. conversation practice. Oh, so andam na ka? Oo. Ready? Andam na? Oo. Sige. Pero we'll only have 5 questions. This is what I would normally ask para sa conversations. Yes. Sige. Oh, but they're all easy. Sige. Some reminders. First one is take your time when you say the words and the sentences. Yes. No rush. Just take your time if you feel like you need more time to think of how to say and express things. Okay ra kaayo. And it's Sige. really okay ra kaayo to make mistakes. I'll let you know. Yes, Sige. it's Sige. not, we don't have to make this entire conversation practice perfect. Yeah, if you have any Oo. um mga mistakes, okay ra kaayo. Yes. Sige. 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 Yes. But we'll have to start with the easiest one to introduce yourself. So, palihog, ipaila-ila ang imoang kaugalingon. Ako si Lynette. Ninyo na ako mga 31 katuig. Craig ang panggalan sa ako ang bana. Na ako'y duha ka mga anak. Mitchell ug Hannah ang ila ang panggalan. Nagpuyo mi sa ako ang bana sa Michigan, pero wala mi naguban og puyo sa amo ang mga anak. Nagpuyo si Mitchell sa Pilipinas ug nagpuyo si Hannah sa Grand Rapids sa USA. Natao ko sa uh, uh, ika-13 sa October 1966. 59 ako. Nagmaestra ko og mga 35 katuig, pero ni-retire na ko karon. Mga upa katuig nako nangawala na nagtrabaho. Malikaw ko nagluto, magtuwa sa ako ang iro o magtanaw og salida kauban ako ang pana. Yes, maayo kaayo. Ako pud, malingaw pud ko magtan-aw og salida. O, pero Oo. um ang ako ang uyab, we don't have the same mga kanang genre sa movies. Ah, O, ganahan ah, siya og anime. Ako ganahan ko og mga reality show, sitcoms, or action. Yeah. oo. Sige. Sunod nga pangutana. Second, ikaduha nga pangutana. Nganong nagtuon ka og Bisaya? Kinoonhan, gusto ko makahibaw og Bisaya kay nagpuyo ang ako ang anak sa Pilipinas. Kaptang naminyo na siya, gusto ko makigastorya sa pamilya sa ako ang banaji. Nagsugod ko og tuon og Bisaya pag Nobyembre sa 2023. Mga duha na ko katuig nagtuon ko og Bisaya sa Italki. Magtuon ko kauban nimo sa Yes. Italki ag ikaduha sa usa ka semana. Yes. Oh, tinuod. Magtuon ta kada Martes og Biyernes. Oo. Oh. O buntag sa USA pero gabi sa Pilipinas. Oh, Oo. sige. Ug sunod nga pangutana, ikatulo nga pangutana, nakaanhi na ka sa Pilipinas? Oo, nakaanha nako sa Pilipinas kada tuig sukad 2023. Ikaupat nako nakaanha sa Pilipinas. Nagpuyo ang ako ang anak sa Mindanao pero nagbisita mi sa laing lugar sa Mindanao. Niadto po mi sa Luzon, Cebu, Samar, Palawan, ug Boracay. Ah, Naami sa Pilipinas sa duha o tulo ka tuig
mga buwan. Oh, sige. Maayo. Ug niuli mo pag niagi nga buwan, you came home gikan sa Philippines pag niagi nga buwan Oo, last month, right? Marso ah, sa or April? sa Marso. Oh Sa yeah. Marso. Sige. Maayo kaayo. Yeah, it's been a month sa nga niuli mo gikan sa Philippines. Ug ang Oo. ako ang sunod nga pangutana, mobalik mo sa Pilipinas pohon? Oo, mobalik mi sa Pilipinas inig January o February inig sunod nga tuig. Mopuyo mi kauban sa amo ang anak ug panaji. Wala pa mi kahibaw kung pila mi kapuan mopuyo sa Pilipinas inig sunod nga tuig. Sanawan pa namo kay nami iro sa balay. Yes. Excited ko para ninyo. Oo, Yeah. kaayo. Next month, yeah, it's gonna be in half a year. Tungang tuig. Yes. Oo. Sige, maayo kaayo. Sunod nga pangutana, ikalima nga pangutana ug ang pinaka last nga pangutana. Sige. Sayon o lisod ang magtuon og Bisaya or unsa ang imuang tambag sa mga nagtuon og Bisaya? Para nako, sayon ang vocabulary, pero isod ang sentence structure. Lahi kaayo ang mga expressions kumpara sa Pasaya. Don't give up sa O pagtuon og Bisaya o padayon ra. bitaw, tinuod, don't give up. Tinuod Oo. kaayo. It Sige. takes time. Right, tinuod ang imuang tubag. Ako pod sa English, magpadayon pod ko og tuon. Sige, salamat kaayo. Mag-practice. Kanunay. Oo. Oh, sige, salamat kaayo sa pag-answer sa ato ang conversation questions karon nga klase ug more questions sa sunod nga klase. Sige, Oh, sige, salamat. salamat kaayo.